Sa gihapon maayong adlaw kanimo mga igsunan ug maayong pagtan-aw diri sa ato ang panag-uban ug nini nga tungura niya nasab kita sa ato ang pagpadayon ug katapusan na kini nga pulong ato ang hisgutan nga gibungat ni Ginoong Hesukristo samtang siya bitay dito sa cross sa Kalbaryo. So ang katapusang pulong ato nga hisgutan karon makita kini diha sa Lucas 23 bersikulo 46. So matud pa sa gingos pulong sa Dios mga igsuon, unya sa kusog nga tingog misinggit si Jesus. Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Human siya makasulti niini, namatay siya. So manang pulong sa Dios og kung bago pa ka nga nagabisita sa ato nga channel mga kaigsunan, ayaw kalimot sa hit sa subscribe button ug sa pag-like sa atong video. O niya pwede po ug imong i-share ni siya sa uban para daghan pong makakita nini mga igsuon. So karon di ta maglangan ato ang hisgutan kini kay katapusan na kini nga pulong nga gisulti ni Jesus samtang siya nagbitay dito sa cross. So inimduman nato katapusan naman ni nga pulong, but this is not the least mga igsuon. Usa ni siya pinaka-importante nga mga butang nga angay natong batunan sa tong kinabuhi. Ay isip mga Kristohanon basin nalimot ta ug tugyan sa atong kinabuhi nga na sa Ginoo. Labi na sa kabisis ato ang mga gimbuhaton matag adlaw, wala nato huna-hunai ang pagdedicate kanunay sa tong kinabuhi nga nas Ginoo, atong susihon kung ato bagyod nga na tugyan ang atong tibok nga kinabuhi nga na kaniya. Ay makita ra gina mga igsuon diha sa ato ang mga gawi sa atong mga sinultihan ug sa atong mga buhat kung tinuod ba ginatong natugyan ang ato ang mga kinabuhi atong kasing-kasing labi na nga atong espiritu ngadto sa Dios. So kinahanglan wala kini magapos sa bisan unsa nga mga tanikala o gumunhap ining kalibutana o ning kinabuhia. Kinahanglan dunay kagawasan ang ato ang espiritual nga bahin pinaagi sa pagbaton niini og relasyon sa Dios. Sa atong pagtugyan sa atong espiritu ngadto sa Dios, mauna na siya ang ato ang relasyon nga na kaniya nga padayonon. Kinahanglan ang atong mga kinabuhi ingon nga mga anak sa Dios aduna giyoy pagtugyan nga mahitabo. No? Kinahanglan nga na reunite gid ta diha sa Ginoo. Dili sa unsang paagi kundi pinaagi sa iyahang pulong. Ang iyang pulong may nagtug-an kanato nga kinahanglang mahiusa kita pagbalik diha sa Dios. So ingon siya, Father, into your hands I commit my spirit sa ato nga gibasa karon. Og hinaot na diha sa imong nga kinabuhi dili nimo usikan ang panahon. Gahinig panahon ang Dios kanunay sa imong kinabuhi kung ugaling na dedicate man nimo imong kinabuhi nga kaniya. Kay mo na ilhanan ang imong espiritu adunay nay seguridad diha sa Ginoo. Og wa ta kabalo sa mga buhat sa kaaway, mga buhat diha sa espiritu, wa ta kakita diha sa spirit world kung unsay mga trabaho ug mga lihok. Kay ang spirit world nakakita man na diri kanato ug ang ilahang buhat mao man ang paggapos kung makahigayon sila sa paggapos. Muna kinahanglan kung gigapos kini mga igsuon sa bisan unsa nga mga butang o sa bisan unsang mga bahin diri sa kalibutan, kaya nila nang buhaton kay sila naa diha sa espiritu. Kinala ato kini ipatangtang pinagi sa gahom ni Ginoong Hesus, sa dugo ni Kristo Jesus, mabugto ang tanan. Kay pinagi usab niya na natugyan nato atong kinabuhi ang atong espiritu ngadto sa Dios. That anytime sa panahon nga waon ta sa Ginoo, doon na natay kasiguruhan. Because ang kasiguruhan sa kaluwasan nagpaila ka na nga doon na kitay
relasyon sa Dios, ug kini nagpakita nga kita nagasulob kanunay sa helmet sa kaluwasan. Muna gingon diya sa Efeso kapitulo 6, di ba? So kung mahimo ang usa ka Kristohanon, buhaton kini niya, no? At tugyod nga siguroon pagtugyan. Na unsa man nimo pagtugyan kung wala nimo dawata si Kristo nga Ginoo ug manluluwas. Kinahanglan nimo siyang dawaton, himo siyang batunan, ingon nga anak ikaw, siya imong amahan, siya ang imong manluluwas, o magpailalom ka sa iyang gahom, magpailalom ka sa iyang kaubuton, mutuman ka niini, musimba ka kaniya, basahon nimo ang iyang pulong, muampo ka mga igsoon, ug muapil ka sa mga activity sa tinuod nga mga katawhan sa Dios or mga Kristohanon. Mao nay usa ka kinabuhi nga nakabaton og pagtugyan, nga nakatugyan na siya siyang kinabuhi nga na sa Ginoo. Kay wa ta masayod sa hantungan nato ning kinabuhi. Ang bugtong ra gyud nga sigurado mao nga ang tao dunay katapusan ining kalibutan. So busa kung nakasiguro man ta nga dunay gitay katapusan kay walay mo gamot diri sa kalibutan mga igsoon, atoan na gyud nga natugyan usab, siguradong natugyan nato tong kinabuhi nga na sa atong Dios, no? Kay si Ginoong Hesus nagahimo sa maong example. Wala niya gibaliwala ang maong obligasyon sa usa ka tawo ngadto sa atong buhi nga Dios. Siya may nahimong example niini, o kay siya man nagahimo nini maong example, inalang sundo nato kini. We are Christians, gitawag kita Kristohanon. Sa to pa sumusunod kang Kristo. Kung ang sumusunod ni Kristo, sundo niya bisag unsay gibuhat ni Kristo ug unsay mga gituman ni Kristo alang sa kahimayaan samahan. So hinaot mga igsoon nga kini nakatabang kanimong nakadugang sa imong kahibalo o imuhang i-apply usab ang ako ang gi-apply diri sa akong kinabuhi. Na mao gyud ni kay gi-apply man ni sa tong Ginoong Hesus, i-apply na ko ni, ug ako puti ka nga ingnon, i-apply usab kini diya sa imong kinabuhi. Aron do natay seguridad sa ato nga kinabuhi. Himayag dungog alang sa tong buhi nga Dios, ug daghang salamat mga igsoon sa imong pagtagad ug sa pagtanaw.